Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon mga higala, niya ang sumpay ni naginapustang sugilanon, Perlas sa Bukid. Nuwa ang pawikan! Buti pa sabot. Nga nabalik na siya kung unsa man siya. Aray! Aray! Elmo? Imo! Ay, ilmo! Ni kay? Uy! Duha na mo ka ni kay? Di lang kay nausab ka? Usab sa'yo mo tingog! Ha? Ikaw ito higanting dako kayo, no? Ikaw ito higanting pawikan, no? Klaro kayo! Ang hupo nang ka! Kita mo... Uy! Asuto siya paingon! Asuto siya! Wala na yabag na. Nabudstar naman si Elmo. Ay, mora to killer nga nakingkoy ng otok. Naulipon lang siya sa daotang barangan. Oo, klaro kayo. Unsay sunod tang buhaton karon ni Kay. Kinahanglan mahunong na ang kadautan sa barangan. Samtang naapa kaniya ang gahom sa itom nga perlas. Magpabilin siyang dautan. Ulsa kining dapita. Ani kita magtukod din ikaw galingon tang gingharian. Ikaw ug ako ang mamahimong hari ug rayna dinhi sa patay nga yuta. Oh, Ayaw ka bala ka. Hatagan ko ikaw og nindot nga palasyo. palasyo. Gusto ko sa akong palasyo. Kalimti na ang maong palasyo. Kining dapita, may kaugalingon kitang ulipon. Itom nga perlas. Hatagi ako og mga ulipon nga makatukod sa himuon kong gingharian. Naana. Nagawas na ang mga mananap sa ilawom sa yuta. Sila ang hatagan og salabutan sa akong kahom. Aron makahimo sila og maanindot nga palasyo. Mga ginsakpan kong mananap. Paghimo ka mong palasyo ni ining dapita. Palasyo nga adunay tore. Mahal kong inahan nga Reyna. O si gusto mo nga akong buhaton karon. Ni Kay, anak. May gusto ko nga luwason mo ang imong amahan. Matuman inahang Reyna. Kitang duha ang muluwas sa atong amahan ni Kay. Uy, apil ko kay... Liliman ko ko. Sabad na to. Ay, pabili na lang. Pabili na lang, tato. Yay, nanasalas ng igyo. O, ay, mamandang apuhan ko nimo. Apuhan ko nimo. Hey, ako'y bantay sa Rayna. Mahal nga rin na. Makabarog ka na. Nakalingkaw siya sa tunglos daot ang diwata ako. Mikay, kinahanglan mabilanggo ang daotang diwata. Ansa? Samtang buhi pa ang daotang diwata. Magpabiling may kaabin ang barangan. Oh, sa'yo na! Atong pangitaw ng itong nga diwata! Sa hadlok mo nga gamahan na naman ni Kay! Hadlok na mas madambakukang sa pirla sa lampirong! Kinahanglan panahon ug maayo ang tanan to. Inaharay na. Imong igsuon ang barangan. Unsay gusto mo mahitabo niya? Agoy, lisura sa anang hukman. Oy, kay bugas na bagyo ng kadugo kay sa laing tao. Husto si Lula, inahan ko. Kinahanglan unahon ko sa pagluwas ng hari. Pero sa dili pa. Gusto ko mo balik sa bahay nga bato. Matuman mahal kong inahan. Gunit mong tanan nako.
Anhita ni ining dapita magtukod og pamilya. Magbaton kitag mga anak. Anak? Oh, mga anak. Daghang anak. Reyna Rosa. Elmo! Uy, nahibalik ka na sa imong pagkatao. Pero ang imong tingog na usab. Sinikay. Mas gamahanan na sinikay karon. Kauban na niya ang tinuod nga Reyna. Mahal nga Reyna. Ako ang tinuod nga Reyna sa kalibutan sa lampirong. O ang tanan kong mga ginsakpan, mutahod ka na ko nga tinuod nga Reyna. Wa pa mahumal na ang among gubat. Pasilo ako, mahal nga Reyna. Unsam nang mga mananapa ang naghimo og bahay gikan sa lapok? Mao ka na ang bag-o kong mga ginsakpan. Unsa? Uy, ka mga ngilada ng mga naong. Murag sila limatok nga. Ang naong bantol. Itom na kayo ang bahay nga bato. Nasunog ka na ni Kay. Gisunog ka na sa daotang Rosa. Ato siyang iyan. Igsuon siya sa tong inahan. Nganong nahimo man siyang barangan? Tungod sa kasina. Inahang Reyna. Dili niya madawat. Nga ako ang pilion sa inyong amahan nga mamahimong Reyna. Uy. Nagkaribali mo sa usa ka lalaki, madam, mahal nga Reyna. Pasila no uso sa din niya ang kanang magsinahay, kanang traidoray. Unya, bisugot lang siya nga mahimo siyang barangan. Ang itaw nga diwata ang naghimong itom sa iyang kasing-kasing. Unsa? Sawa pa mamatay ang among amahan. Nagasulti kini kanako nga ako usa ka puting diwata. Ang mibunyag kanako ug mihatag kanako og maanindot nga kapalaran. Sama sa paghatag kanako og kapikas nga usa ka hari. Kinsa man ang mibunyag kang madam Bakukang? Ang itom nga diwata sa itom nga yuta. Unsa? Ginoo ko. Ito nga yuta. Ang yuta nga mga unog tao ang mga patayng kahoy. Mao ka na. Unsa gusto nimo mahitabo ni ining dapita? Inahan ko. May kuhaon lang ko sa taas. Sa among kwarto sa inyong amahan. Dili lang to ninyo ubanan ang inyong inahan. Dihaon na mo. Amo nang ubanan ang among inahan. Bantayin ninyo ang palibot. Ako sab silang bantayan. Ayaw, Toto. Ang ano yan, doy? Yay! Gawas na sa imong pagkakontrabida na. Nikay! Tawag ko nung nikay, be! Ay, hatagan ura rato ang inahan og mga anak nga magkahimamat og maayo. Bitaw, Toto! Ikaw bang apuha? Ikaw apuha ka ba? Wala. Mas maayo pa no ang maayo mong buhaton no. Mao pagpangitag atong makaon. Gutom na ka. Sa'yo na manang, Igi. Nagmanang apuhan lagi ko ni Wala. mo. Lagi, Apuhan ko ni mo. Sa'yo na, ipamagic na itong nikay ang mga pagkaon. Kadray, Ay. dali rana. Baba, kay mahimo din. Basin! Inahan ko. Gitutukan mo gud nimo ang duha ka kuna. Mao kini ang inyong mga kuna. Sa mga gagmay pa kamong bata. Daat pagit ko. Do nagi connection kining duha ka kuna sa usag-usa. Ang inyong amahang hari ang naghimo ni ining maong mga kuna para magtagsa kamo. Nahinumdum ako sa panahon nga gikuha si Nikay sa usa ka tawo. Gikawat siya sa usa ka tawo nga nagputi. Ug mao ka na akong nakita sa imong mga mata nisa. Kay nakita ko ang nakuha niya. Ug ang sunod kinahitabo, mauna ang way katapusang kagubot. Ug sa dihang nahanaw kanikay, adunay dakong gubat ni ini dapita. Ug unya, miabot ang itom nga diwata ug gihimo niyang bitin si Nisa.
sa ato pa. Ang itom nga diwata gid ang niguba sa tanan. Tungod kay mao kini ang gustong mahitabo ni Rosa. Oh, Sa dihang gikasal kami, si Haring Burak, kalit lang nahanaw sa palasyo si Rosa. Ug sa dihang milakaw paingon sa panggubatan si Haring Burak, gihangyo ko ang hari nga anhilang kita dinhi magpaabot sa iyang pagbalik. Ug misugot siya, ug dinhi mahitabo ang dakong krimen. Nagimugna sa igsuon sa atong inahan ni Kay. Usa ka adlaw ni Ana. Kalit na lang nga mitunga dinhi ang usa ka tiguang. Ug gipainom ko niya sa lana nga matod pa niya tambal sa gibati kong kamingaw sa akong bana. Sa inyong amahan. Ug human kong inom sa maong tambal. Nawagtang nako ug nahikatulog na. Nagsige kita gihilak ni atong higayuna. Unya, dunay kalit nga mikuha nimo. Ug mao na kato katapusan atong panagkita. may mikuha na ko. O gipadako sa makalibutan. Mao ba? Mao ka na ang nahitabo. Kinsa man kang makabuhat ini. Ang puting diwata nga mibunyag kanimo. Si Diwatang Liwayway. Diwatang liwayway? Siya lang ang dunay katakos sa paghatod kanimo sa laing kalibutan. Pinaagi sa talagsaong agianan nga si Diwatang Liwayway lang ang makamugna. Unsa? Tanawa ka ng kwintas nga naa sa imong liog. Ug tanawa usab ang kwintas nga anaa sa liog ni Nisa. Oh, Nikay? Nikay tanawa ang atong mga kwintas. Kaluha usab kini. Nikay! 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 Toto? May problema ba? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!